Bayang adlaw diha mga kangol. Kanang hinumdo mga kangol nga sa atong previous mga vlog natin mga bata nga mga ibang train na mga kangol nga mga taga amungar pod. Karon nakita na sa mga kangol sa ato ang kauban niya na-inspire siya niya kitagaan ta niya og bula para magamit sa atong pag-practice sa mga bata. So magpasalamat sa atong kauban si Ma'am Lorit Olarita. Ay nag-aandag na kabula mga kangol oh. Atong ablihan ha. Atong ablihan unboxing. Wow! Ya, gare. Isa. Wow! Wow! Thank you, Idol! Para sa mga bata,